Good morning mga kabukid, diri ana pud ta kumbati sa tuang hagbunon mga kabukid. Ang atong birada dinhi ang mga kabukid pinakalit nga inampingan mga kabukid kay ug maigo, masindol mga kabukid, bugto pud ayon mga kabukid ang ato ang sagura niya usahay pud pinakalma ta mga kabukid kay aron nga sure nga di makuan mga kabukid, pinislow mo ba mga kabukid o. Yan. Usahay og makalugar kondisyon na pod kumbati na pod paggurot na pod mga kabukid kay aron madali niya og kapuyo na pod mo kan mamaputa og kapuyo na pod niya og kondisyon na pod banat na pod mga kabukid niya mga kabukid kay kinahanglan gyud na inampingan gyud ang imong paghansak ani niya mga kabukid kay maigo ko sa sagura nga bugto mo kun diri ang mga kabukid ano. Ang tanawa niya mga kabukid yun pinakalma ito birada na ito diri ang mga kabukid kay aron di mo sindol yan mga kabukid, slow mo lang muna mga kabukid kay para kita ganyan yung mga kabukid kung sa nila na nato pag paslak diri ang mga kabukid yun. Yan, salamat mga kabukid, bye bye guys.